Asa naman ni siya? Kaayo pa na niya, oy. Pre, dugay man kayo ka, pre. Asa mga gikan? Kanina ka dire? Ganina ra gani ko diri ano. Asa man chika? Naunsa naman ka, pre? Ikaw dapat ako pangutanon na na. Kay ikaw man nag-recommend sa kuha ng chika. Ay, tama dai no, pero ningon naman ko sa iya nga diri mo makita sa may santol. Wala pa din naabot. Ganina ra kay ko nagpaabot diri ano. Oh, dira oh. Ay, unsa man ning bataan ni 5,000 na tong sabot. Ijika sa ganin ako no. Pantay ka ha. Iji ka siya. Kasi sabi tawagan sa nako bi dapat ganina ra to sa naa diri ah. Ikaw ganun gipaabot no kay. Chika diri ganina ra pinabotay sa imuha. Isa isa. Hello, boss. Hello. Sorry kay boss, wala naman ko masakyan diri ah, boss kay bukid-bukid naman gud kaayo ni. Sa makana na diring customer? Sige boss, copy boss, matura ko ron. Ay, pagdugay-dugay dira ba di? Pagdali dira ah. Sige boss, matura lay ko dira, hapit na ko ron. Ulawan ta ni sayang kay 5,000. O sige. Dulong na. Nya. Okay na ka, goods na ka. Oh, ijika sa nako ang Pero kulang. pre, dili na sa mga sabutan pre ah, kay basi masakpan ta ba kung dito ta syudad. Okay ra? Okay ra. Okay ra mga sa imo ah. Warrior man punto. Nya, Lima na pre. pabuta lang. Mabuta to ron. Wala ta lang ha. Nya, mato na ko. Okay, good luck. Kaya ko sa ato eh. Hala! Mao naman siguro ni oh. Ay. Kasi pangalan kayo mo? Sa CDI. Wow. Junjun day. Ay! Dili na mong kapugong oy. Maulo mong gugod. Pwede na ta mag-start. Sure ba, asa man? Naisagbutan diha. Diyan lang ta. Okay ra man kasi mo ha. May problema ba sa safe ra? Ayaw ka bala ka. Basta na ako, safe ka. Ganahan pa ka. Salamat kayo ha. Ganahan kay ko ba? Unya, na-satisfied ka? Kinsa may dili masatisfy sa imong performance. Napiyong na gani ko sa kalamay no. Ah, maayo. At least wala ka kita ni Junior. Ha? Sa Junior? Wala ba? Namang ko igsuon ko, Junior sa kong papa. Ah. Sunod na po ha. Sure, may problema na. Wala sa kuha. Sige, sige. Kami agad sa performance niya, uy. Kusa. Okay ra no. Okay kayo, pre. Nya wala. Okay kayo performance, pre. Nya motor pa kasunod. Pantay ka nya. Pre, malag naluya jud ko, pre ba? Kusgan man. Natural kay kusgan gyud to kay barako man. Kasi barako, pre. Nya papa ba barako san man ka? Ay, pre. Oh no! Ano na chika, pre, oh? Nagtintog mo na gina. Ah, dugay-dugay na jud ko ka ihiwing ani ba? Nanangi, mga gina. Ah pre, nakalimot ko ba na napa man kay tuon pre, diha sa ka pre. Hello, go ko, pre.